Uy, darling. Kanus-a naman punta mag-date? Oy, pugit sa akong darling ay. Uy, hapon naman, darling. Muli sa ko kay tamos kong asawa. Sige, bye. Bye-bye. Balik lang unyang gabi diri ha kay tingamon ko nimo. Yes, darling. Asa naman po gagikan? Nara dito, love, nagsabak, ay, nagtubay og baka. Grabe gid nga panimalayan ni ba. Wa gyud adlaw nga di mag-away. Gubot family. Ikaw ha? Sunod gani pag mulakaw ka, pananghid pod. Oo, love. Sorry kayo, sa sunod, mananghid na ko. Ayaw jud ko palaguta. Labi ka nga matikdan sa imuha. Unsa naman pud na? Unsa naman taon ka, oy? Ayaw kong taas-taasi sa imong tingog ha. Basing ka karon. Naa na pud ka nang silos nimo. Nga, ikaw ra man to akong limahan. Ay lisod pod, dapat lang. Dali kuya ka, daghan akong babae. Tuara, nag-away na pud sila mama ug papa. Hoy ma, pa, mulayas na ko ning balaya. Makig-ipon ko sa akong laki. Wa na ko ganahi diri kay permi na lang lalis ang naa. Otro pod ka. Dungag-dungag ra kag problema. Sus ka na ana pud ning anak nga bayot oh. Hoy ma, mao ganing mulayas na ang person para wa na problema aning balaya. Hoy, Milchura! Ipadako ka na magtarong ba? Unya, maura na imong ibaylo sa mga. Sige, lakaw ron. Dukdukon ko nang imong tiil. Hoy ma, Jures, bisag unsaon pa nimong person, mulayas jud kun aning balaya kay makig-ipon ko sa akong laki. Ay Ginoo ko, magigipon daw. Sus, naunsa naman tao ni oy. Makikipon kasi mong laki, nga pariha man mo ng itlog. Magunsa mo, maglato-lato. Hoy, Milchura! Kung kabalo pa lang ko nga mabayot ka, may bag ipahid ka sa bungbong. Idi salamat pa kay wa ko nimo giwisik, pero karon mulayas jud ang person. Bahala kasi mong kinabuhi. Kung mulayas ka, ayaw nagbalik diri sa balay ha. Unsa naman taon ka, oy? Sigurado na ka na imong buhaton? Of course pa, sureness na ang peg. Okay, mulakaw na ko ha. Hoy, ikaw, sundi daw tong imong anak. Unsa nang naungaan ng lalaki nga nung nabuang man siya ana. Ah, sige, love. Sundan lang ako. Tuara, sundan daw. Sundan po na ako bi. Unsa kay na aning laki nga iyang kabuangan? Ito ara, isulod. Adi diri ang balay siyang laki. Ay, ayaw lang pa, baby no. Ayaw lang oh. Sige pa. Love, sige pa. Uy pa! Sorry, darling. Nakaligi ka, babe. Pwede ay mo? Try doon kang anak ka. Biting ka! Ginoo ko. Bayot ang amahan niya, bayot pud ang anak. Nagkaribal pag yun sa isa ka lalaki. Kaluod.